Unang Timoteo 6 versikulo 10. Kay ang pagkamahigugmaon sa salapi mao itinubdan sa tanang pagkadautan. May mga tao nga tungod sa kadako sa ilang tinguha nga masapian nahimulag hinuon sa pagtuo ug nahiagom sa daghan nga kagul-anan. Igsuon, ani nga verse gi-remind kita ni Lord nga ang angay natong higugmaon mao si Lord, dili ang salapi. Ang salapi makatabang, ang kwarta makatabang kanato, apan dili gayud angay nato nga higugmaon. Ang Dios ang angay nato higugmaon tungod kay siya ang tinubdan sa tanang panalangin. Siya ang naghatag kanimog panalangin. Siya ang naghatag kanimog salapi. Tungod kay kung ang tao daghang kwarta, kung ang tao abundant of money, posible nga makasala siya. Mao na siya giingon nga root of all evil. Nganong giingon diha nga root of all evil? Tungod kay ang tao kung daghang kwarta, usahay ang tao mag-abusar. Usahay ang tao mubuhat bisag unsa tungod kay daghan siyang kwarta. Mugasto diri, gasto didto. Bisag unsa na lang iyang buhaton sa iyang kinabuhi tungod kay daghan siyang kwarta. Mao na ang tao makasala ug ang tao makabuhat og dili maayo tungod sa kwarta. Ug naapoy mga tao nga tungod sa ilang pagpaningkamot nga makatigom og kwarta, nahilayo hinuon sila sa Ginoo. Tungod kay nakalimot na sila nga sa adlaw nga Domingo dili day angay nga motrabaho. Panahon day kana nga aton tagaan og panahon ang Ginoo. Tagaan natong panahon og higayon ang Ginoo nga mopasidungog kaniya, pagpasalamat kaniya nga sa gikan sa Lunes hangtod sa Sabado gihatagan kita niya og maayo nga panglawas. Giubanan kita sa Dios ug giampingan kita sa Dios. Usahay ang tao makalimot na ni ana igsuon tungod kay naningkamot sila pagayo sa ilang kaugalingon aron sila makakwarta, aron sila mudato, aron sila maka-income. Nakalimot na sila pagpasidungog sa Ginoo. Usahay tungod sa kwarta mao hinungdan nga malayo kita sa Ginoo. Mao ingon si Lord igsuon sa Mateo 6 versikulo 19 hangtod sa 20. Ingon siya, ayaw kamo pagtigom og mga bahandi alang sa iyong kaugalingon dinhi sa yuta, kay tay-an lamang kini og kutkuton sa anay o kawaton usab sa mga kawatan. Pagtigom hinuon og bahandi alang sa inyong kaugalingon didto sa langit, diin walay taya ug anay nga mukutkot niini ug walay mga kawatan nga mukawat niini. Mao na igsuon nga ang gusto ni Lord nga atong tigumon mao gayud kanang bahandi nga langitnon, dili kanang bahandi nga yutanon. Igsuon dili kwarta ang atong tigumon sa langit, tungod kay dili kita makapadala og dili kita makadala og kwarta sa langit. Ang bahandi nga giingon diha mao kanang magbuhat kita sa mga butang nga uyon sa kabubuton sa Dios. Magbuhat kita sa mga butang nga makapahimuot sa Dios. Magbuhat kita sa mga butang nga makapasidungog sa Ginoo. Atong tigumon dito sa langit ang atong mga maayo nga binuhatan nga makapasidungog sa Ginoo. Mubuhat kita o magtuman kita sa mga butang nga hingpit o makapahimuot sa Dios. Mao kana ang bahandi nga gusto ni Lord nga atong tigumon ngadto sa langit. Tungod kay kana nga bahandi igsuon, dili gayud kana tay-an ug walay anay nga mukutkot ti ana ug walay kawatan nga mukawat ni ana. Tungod kay kana nga bahandi igsuon, mao kana ang gusto ni Lord na atong buhaton sa atong pagkinabuhi nini nga kalibutan. Og niingon pagani si Lord sa Mateo 6 versikulo 24, dili mahimo nga ang usa ka tawo magpaulipon sa duha ka agalon, kay mahitabo gayud nga iyang dumtan ang usa ug ang usa iyang higugmaon, o unungan niya ang usa ug ang usa iyang tamayon. Dili kamo makapaulipon sa Dios o sa salapi. Mao na igsuon, dili gayud pwede nga kanang duha ang atong agalon, kanang kwarta ug ang Dios. Dapat igsuon ang atong agalon mao gid ang Dios. Tungod kay ang Dios mao ang nag-provide kanato, mao ang tinubdan sa tanan, busa siya lang gayud ang dapat natong agalon, dili ang salapi igsuon. Amen. God bless sa tanan.